Nangita kasawa ni mo dito. Ah, bantog na di ka magpa-picture kay minyo day ka. Ila dya ko nimo kay klaro. Ni nga awan ning iriahoy wa may magpakudak. Salop na lang ning adlaw, wa tay income ani. Babe, dapat natin picture dali sa lugar. Parang minduta. Gani, babe, wala man tayo cellphone. Mga dito sa unahan. Babe, basta na yung photographer dito Babe, may kamera man Papapicture ko. Yeah, pwede niyo pa-picture. Ah, tag 50 ang ulo dam. Ayoko manama, kuya. Uy, baby, pakaay ko. Ay, sorry. Abi man ako 40 na ka. Ako yabi. Picture ni ba para mi remember sa hindi ko view. Ah, sige, pusing. Sige. Isbog. Sige. Ikaw kuya ha. Unsang hindot ka posing? Ah, sumala nimo. Pwede nimo siya hagbayan. Pwede nimo halukan. Babe, unsa mong gusto? Halok or agbay? Hagbay lang, uy. Sige. Ah, sige, compress lang gamay man. Isbog. Idikit ang naong. Ay, klihok, nipon, pakita, I play. Sir, patanawa daw Mr. Hindot. O, kang Hindot! Asan mo siya pwede malukat? Sir, dugay ba yung process ani? Kay editon pa ba yan ni? Ikaw, girly kay ka, na kay bungot, tanggalon ba yan ni? Mga 1 year and 2 months na ni. Sabi ko sa bungot, sir. Uy. Dugaya, no? 1 year ang process? Panak yun na, sir. Pero mga gwapo unta mo, sara ni ka oras. I-delete na lang na, sir. Uy, grabe man mo. Uy, tara na, babe. Tara. Oh, babe, late na naman. Pa-picture ta. Ay lang, biboy, kay lisod kayo. Wako ilis mo, wako iligo. O sige na ba, panagsarap ta makalaag. Ba't dapat mo picture dari? Dili lagi ko, babe. Ikaw lang. Unsa naman ka? Ikaw di ba ka magpa-picture? Sina? Sunod na lang, ay. Dili lang sagod ka karon. Tara. Tara ba? Tara lagi. Sir, pwede may magpa-picture? Ay, sige ba? 50 ang ulo. Ayaw lagi, iwatay kwarta. Igor ang ipliti diri. Bahala ka magpa-picture kita. Iman siguro kunin mo love. Asa man to si Jokins? Ginaw na ko nangita ato niya ba? Asa ka to siya? Ay, tuwa daw, nakita na ako. Tuwa na ako, Bi. Nangita kasawa ni mo dito. Ah, bantog na di ka magpa-picture kay minyo day ka. Ila dya ko nimo kay klaro. Kawa, eh. Palpak akong plano da.